before nahitabo ang election, naghangyo nagyug ko kay Governor Gwen Garcia nga kung pwede sultian ako niya daan kung unsang adlaw mo mag-oath taking kay paniguraduhon gyud nako nga motambong ko sa inyong importante kaayo nga adlaw. Kay kahibaw gyud ko nga kamong tanan ang modaog. Mao kini ang pang-abli nga mensahe ni Vice President Inday Sara Duterte kinsa kauban ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga maoy labing pinasidunggang bisita sa mass oath-taking sa mga opisyales nga sakop ug kaalyado sa Partidong One Cebu niadtong Martes. Si Inday Sara ug Marcos maoy gituboy ni Gobernador Gwen Garcia ug sa Partidong One Cebu pagka-presidente ug vice-presidente ni adtong miaging piniliay ug gihatagan sa mga Sugbuanon ug dakong kadaugan dinhi sa Sugbo. Sa tinuod lang, wala man gyud nako tan-awa ang boto nako dinhi sa Cebu. Karon lang ko nahibaw nga it's 1.7 million strong Cebuanos. Palihog kong paabot sa ako ang pasalamat sa inyuhang mga constituents when you do your own inaugurations in your respective cities and municipalities and districts. Paabot ang ako ang pagpasalamat sa ako ang mga kaigsuunan ng mga Cebuano kay inyuha kong gidawat nga dili lahi sa inyuha. Si Inday Sara duol gyud sa dughan sa mga Sugbuanon. Suod silang higala ni Gobernador Garcia ug sa iyang banay. Gani, iyang gipili nga tigpamakba ang anak ni Gobernador Garcia nga mao si Liluan Mayor Cristina Garcia Frasco ni atong wala pa kini matudlo nga miyembro sa gabinete ni President Marcos isip Secretary sa Department of Tourism. Aduna usab siya'y baga nga kaliwatan dinhi sa Sugbo tungod kay ang iyang apuhan, ang amahan ni kanhi President Rodrigo Duterte, lumad man nga taga-Dakbayan sa Danau. Karon nga hingpit siyang napili isip ika-15 nga vice-presidente sa nasud, matud ni Inday Sara nga ang iyang buhatan andam sa pag-abag ug pagsuporta sa mga lokal nga kagamhanan sa ilang pagpanerbisyo sa katawhan. I cannot promise that I will always be here sa mga malipayon ninyo nga mga events sa inyong probinsya. Pero I can promise that I will always be here sa mga kaguol o kasakit ninyo na mga moments. Which of course, God forbid, we pray that it will never happen in the next 6 years. Pero mao ka na ang saad nako sa inyo sa inyong kaguol o kasakit. Kauban ninyo ko ang inyong sulugoon o ang inyong igsuon nga si Inday Sara. Gikalipay og dako ni Gobernador Garcia ug sa kinatibuk-an sa Partidong One Cebu ang pagtambong ni Marcos ug Inday Sara sa maong kalihukan. Their presence has made, of course, our oath-taking and inauguration super special, graced by the two highest vote getters yet in recent memory as President and Vice President. Let me take this opportunity to thank all Cebuanos who rallied to our call that we support the UNI team because the UNI team espoused what One Cebu believes in, unity. And that is exactly what President-elect Marcos, Vice President-elect Duterte also believe in. The only way that we can move forward is when we get together. Uban sa taho ni Juanes Arong, kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.